Grace Baptist Church. Kinasingkasing nga mo pabati kaninyo Ning tulumanon ang minsahe sa maayong balita. Ang minsahe sa maayong balita. Kini among gituyo sa pagmugna aron sa pagtuman sa gisulti sa ginoo. Nga nagingon, o kining maayong balita, igawali sa tibuok kalibutan. O gayon, muabot ang katapusan. Mateo 24.14 Sahi sa maayong balita o karon Ania ang inyong higala o alagad sa Diyos. Mayong uh, buntag mga kaigsunan. Mayong buntag sa Tibuok, uh, Butuan City o sa utsintay size ka mga barangay nga nahisakop ni ining maong ciudad, uh, no sa butuan o usab sa tanan nga maabot nato karon bisan padiha diha manghigala sa uh, uban pang nga mga probinsya nga maabot pinagi sa kusog sa ato ang uh, kwan, sa pagsibya sa ato ang uh, Uh, kuan radio diri sa radio one asa ni sa real radio di ay no so atong gi paabot ang ato ang mga pagpantimbayan uh, ini sa kabuntagon sa tumasilingan mga silingan nga probinsya diha pananglitan mga higala sa uh, diri sa Surigao no sa Surigao area mga higala maabot kita diha o usab diri sa Misamis Oriental o, bisan pagani, mga higala sa Facebook usab sa ato ang uh, sa Facebook page sa Real Radio nagamonitor pude ito o dang ato ang mga uh, ang akong mga kaila diha sa lungsod sa aluran Misamis, Occidental. bisan panila ni uh, Brother Rumi, o sa iyang mga anak, no? Si Brother Rumi o sa iyang asawa, Sister uh, Sister uh, Pini. A uh, Sister Tining, no? Tining, <laughs> nakalimot ko niyo tinda. Sister Tining og sa iyang mga anak si Mia, si Jihan og si Miluding, nga naa karon diha. Salamat kay sa inyong pag-message nato diri sa page sa Real Radio og uh, salamat kayo sa inyong pag-subaybay uh, kanunay sa ato ang uh, mga higalang nga uh, programa dinhi si sa radio. Diha sa lungsod sa Aluran mga higala atong akong mga bisit, akong mga silingan kanhi diha. Oh, uh, diha man kita nagapuyo mga gala sulod sa napulo katuig. So salamat kay sa mga silingan nga naga message usab nato og lakip usab maayong buntag kanila ni Kapitan Alex Pretty diha sa muhun uh, sakup sakop sa lungsod sa singa ni ha. Nakalimot ko nga tapad namos silingan namong lungsod diha sa Aluran, no? Uh, diha sa mohon Akin uh, ang barangay muhon si Kapitan Alex Prete uban sa iyang uh, asawa si Ma'am Shirley o kang uh, perdi tuod nga nag-message pud nato gihapon no sa tanan ako niya mga kaila nga naga sunod sa ato ang Facebook nagasudong nagabiyo sa atong mga video diri salamat kayo sa inyo ha pagsubaybay sa ato ang programa ug usab ako pong gipasalamatad po to, ang mga viewers po din na nga nagkuhan na po karoon din eh. Kaya na, kada Sabado mga higala, naapod na dito sa nagkuhan po mga iso, nag-attach po sa na ato po nga video ang NITS TV. So salamat kayo sa inyohang pag sa atong uh, mga kuan sa ato ang uh, uh, video, sa pagwali sa pulong sa ginoo din sa Real Radio, no? Oga, uh, ako pa dahil po nga gi kuan gi pangtimbaya mayong buntag sa kuang nga uh, sa akong asawa sa akong mga anak nga nakaroon diya sa among balay o Oga, uh, usab sa mga parents nga nakaroon diya karon sa school nagbantay sa ilang mga estudyante, no? O sa tanan nga mga tagasan San Vicente po di ito od, nakalimta lang nako ako ang amo ang uh, kapitan diya Uh, Mayong maayong uh, buntag nimo diha Kap si Kapitan uh, Russell Karampatana. Salamat sa pagtugot nga ang among umabot nga kining uh, Christmas party na mo sa amo ang schoolhan, sa school sa Misaya Baptist Learning Center Butuan City Incorporated. Adto nato kini mahild. Salamat sa pagtugot sa amo ang Barangay Captain nga diha namo ma sa Barangay Court no. So karon nga buntag mga gala Ato dai putuod nga pahinumduman nga kining atong programa matag adlaw nga huybis magsugod gitag alas 7:00 imedia padulong ta alas utso. Uh, sa adlaw nga huybis og ingon man sab sa adlaw nga Bernis bali og mang adlawa, o pagkasabado magsugod ang atong programa magala alas 9:00 padulong ta sa alas 10:00 og sa sa sa, sa kuan, sa sabado mga gala uh, kauban pud nako ana ang akong asawa no So, sa dili pa mangigala mo ato sa pag uh, basa sa pulong sa Ginoo ato sang maminaw na tag usag ka uh, minsahi sa awit. Patai iyang banhaon, ugang buhi iyang lalinoon, pagkatahon na hona honaon, ni Kristo iyang sukaton. ditoon sa kalangitan, upan sa manulundang panoon. Subang Ikaduhang Pagkabanhaw Ito silang Magapang Hopaw Uy, so Nikaw akong nasigon Sa pag-alagad Magpadayo Arunonya Imo maangkun Ang ulawan ng purung-purung, Wabaka asawara unyai malalin hogang bana pahabilin La paga paga paga. O exon nikawa kung da sigun. Napakalagan magpada yun. Aru nunya imong maangkon, Ang nga Ala ukatung familia. Sapaktu wa makahi usa. Ang banara Ang asawa mahabilit Bulahan ng magambit Sa naunang pagkabanaw Kamatayon wala'y dapit Kay mamagwit naman sa langit na sa pagkalagad magpadayu aron dunya imong ang kulawan nga purung puro ala katung mga pamilya sa pagtuwa magkahiusa ang wala ang bahabilin Ah, mo na mga higala. Alaot gyud kadtong nagpatulog-tulog pa kay maabtan niya sa pagbalik sa Ginoo, natulog ya punta na sa impierno, no? So dita mag uh, kuan mga higala ato na lang uh, pag -putlo na to ang min kuan awit kay mo man na magutog taas taas na nga minuto, no? Ato karon mga higala nga pagabasahon ang bahin sa kasulatan nga karon ato ang pagpamalandungan. Hebrewanon kapitulo 9 bersikulo 27 nagingon ang pulong sa Ginoo og maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tao nga sa magkausa mamatay apan human ini ang paghukom Magaampo ta amahan namo nga langit nun, ikaw magapanalangin sa imong mga pulong nga karon amo Ginoong paghisgutan Amo pagampo amahan nga kini pinagi sa imong hang gahom pinagi sa imong balaan nga pulong pinagi sa imong pagkamatarong pinagi ginong Dios sa imong kahalang don dili sa tao ang dungog dili sa tao ang uh, himaya apan ang tanan alang lamang kanimo og ginong Dios Lord ako nagampo nimo nga dili pa mo abot ang gikatakda nimong panahon sa matag usa namo ka kinabuhi ang imong pulong o Dios makabaton gyud kinigluna ug makadayon sa kasing-kasing sa matag usa nga gusto ni mong tawgon diha sa usa ka kinabuhi ginong malipayon ka uban nimo sa imong gigharian Lord panalangin ni kining maong nga pulong og akong gitugyan kini mong tanan nga ikaw ginong Dios magauban sa matagbahin sa kasulatan nga amo karon pagahisgotan aron magahatag kini gino og bililhong bililhon nga mga butang o bililhon nga kaugmaon sa matagusa usa nga magapatalinghog kining tanan amo gipadangat kanimo Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. amen Okay, karon nga kabuntagon mga higala ato uh, atong pagkaisgutan karon katong ato ang tema nga gibiyaan kay ingon anak man mga higala gud importante nga sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Dios dili ta ingon nga ato lang uh, luksuluksuan ang mga kamatuuran. kun dili nga atong talairon sa pag uh, pamalandong talairon ato mga higala pagsabot kay aron nga mahimong ma ma kwa na to ma na to, mga higala ang kamahinungdanon sa mga minsahi nga nakapunting sa atong tagsatag sa mga kalag no sa milabay nga sabado mga higala atong gidiskas didto unsa man ang posibleng mabuhat sa tao aron nga siya makaangkon og kaluwasan so atong natuki ni atong sabado mga higala mao nga ang paghuna-huna sa uban nga ang tao makaangkon sa kaluwasan pinagi sa pagpaningkamot nya ikaduha mga higalasad nga kung gihatag nga ang ikaduha nga buhat nga himuon sa tao aron siya makaangkon kaluwasan mao ang pagtuo kay kini pagtuo mga higala di man ani mo makita pero kung di ni mo na buhaton no sa atong na discuss ka sa milabay sa bado magud mga higala kaning pagtuo gakinahanglan man na nga imong buhaton kay kung di kamo dili ni mubuhato ng imong pagtuo, dili man ka sa kaluwasan. So ang uban mga Higala, nga gatuo sila ang kaluwasan pinagi sa buhat sa ilang kaugalingong kusog o pagpaningkamot. Klaro na to mga Higala, nga kining gitawag buhat sa pagtuo dili na aton trabaho kundi dili buhat kana sa Ginoo, no? So aton tan-awon maghigala sa milabay natong pagdiskas nga ang kini mga higala may tungod sa pagpaningkamot, mga higala sa usakataw sa pagbuhat uh, aron maangko niya ang kaluwasan. Atong gihimo ditong ihimplo si Cornelio. Si Cornelio grabe ka mahadlokon sa Ginoo. Si Cornelio mga higala, grabe siya ka hinimbahon kay dibutado siya. Si Cornelio mga higala grabe ka isya dili siya yanuyano mga isuon kay tibuok pamilya nagsimba ug may kahadlok ug dili lang kay kutub ana nagahatag siya og daghan kayo nga mga hinabang ...ubuhis... buhis ngadto sa mga katawhan o simpre mga higala naghatag po ni halad... sa simbahan kay dibutado man siya gawas pa anak mga higala si Cornelio hilabihan kamay ng puon pero mga higala gipakitaan siya sa anghel sa ginoo kay eh, siguro yun mga higala nga ang Diyos na gianugunan ba sa pagkabuutan ni Cornelio kay bisag unsa kabuutan si Cornelio mga higala hinimbahon, mainampuon, mahadlukon sa Dios unya manggihatagon grabe siya mga igsoon og binuhatan nya kini kay mahadlokon sa Dios buutan kay ni nga pero kung dili siya mga higala ni Pedro kay si Apostol Pedro mao man gihatagan sa Ginoo gidiligahan sa Ginoo sa pagdala uh, sa minsahi nga makaluwas nagpasabot higala nga si Cornelio mamatay nga buutan pero dili makapuyo Saging harian sa Ginoo mo padulong ngatus pagkahinukban sa silot nganuman tungod kay atong tanaon mga higala dire nagingon ang kasulatan ang tawo dili siya makaangkong kaluwasan pinagi ang kaugalingong pagpaningkamot sa iyang kaugalingong kusog sa iyang mga buhat kay nagingon dire mga higala ang kasulatan sa Isaias kapitulo 64 mga bersikulo 10 saysay nagingon o oh, Apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang ug ang tana namong pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo ug ang o kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon ang among kadautan sama sa hangin nga mipalid kanamo so kani mga higala naga nagapadayag nga ang ato kunong mga maayong binuhatan dili na, na nato mga higala pa maasupak maayo gid na ayo ang ang atong pagkabuutan ang atong mga maayong binuhatan di na, na nato na masupak mga higala maayo nagyudna. na pero ang nakadiferensya lang higala ang atong mga maayong binuhatan sama lang sa usa ka trapuhan sa paglantaw sa Ginoo ang pangutan nga kay e, nagingon igsoon ang kasulatan Salmo kapitulo 51 bersikulo 5 Tanaawa ako gihulma diha sa kadautan ug diha sa sala ang akong inahan misamkon kanako So ang nakadaot mga higala sa atong pagkabuutan o sa atong pagkamaayong tao, nga nung dilita makapuyo sa gingharian sa gino, tungod sa sala. kanusa sa ama nato mga higala na panudud ng sala? Sa diha mga higala na si Adan o si Iba na sa Diyos dito sa Garden of Eden tungod ni Satanas. karon si Satanas ang atong kapasanginlan nga mo hinungdan mga higala nga kita mamatay sa lawas o dayon mga higala malaglag sa impirno o mahimong magantos sa walay katapusang pagtiyabaw o pagsyagit mga igala uban ang pagkagot sa ngipon sa impirno kinsay nakaingon ani si satanas di saman gikan si satanas si satanas sumasa na sa milabay higala nga si usa o sa siya kaanghel sa Dios nga ginganlag lucifer nga mga igala o dako kayo nga kasina o buot nga makigtum, makig pariha sa Dios o kay ang Dios nga makagagahom di magid siya matupngan kay mismo mga si Lucifer, minug na ramanggod siya sa Dios. Pero gusto siya mga igala nga muilog sa trono sa Dios. So sa gibuhat sa Dios, gitunglo sa Dios mga si Lucifer o gilabay sa bungaw nga walay kinutuban. O dito mga sa bungaw nga walay kinutuban, Si Satanas mga iyang gidaot ang kalibutan iya manghigala nga giguba ang kalibutan ug dili lamang kay ang kalibutan nga atong gipuy-an nga giguba ang tanang mga minugna sa Dios sa maong mga kapanahunan iya mga higala nga gidaot mao na mga higala nga kung atong lantawon ang kalibutan nga atong gipuy bisan sa mga makita nato sa mga kuan mga higala sa mga picture nga nakuha sa mga scientist dito sa outer space ang kalibutan nga atong gipuy-an mga higala ingon og bula lingin ba may may dutay siyang pagkaoblong gamay pero mao na manghigalang hitsura sa kalibutan og sa sumala pa manghigala diha sa sa libro sa mga sa Job manghigala ang kalibutan gibitay sa walay bitayanan o mo ni atong mabasa niya so kini manghigala nga kalibutan nga atong gipuy sa wala pa mga manghigala si Lucifer nagpakasala sa Ginoo naa nay mga lumulupyo ining dapita Kaysa diya mga igalang kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 1, Bersikulo 1 hangtod mga igala diha sa bersikulo 8. Kung imong tanahon diri mga igala, ang Dios no? Ang kalibutan, nagasulti siya nga ang kalibutan mga igala na puno, uh, ato na basahon na, no? sa sinugdan, gimugna sa, sa Dios ang, ang, uh, ang langit ug ang kalibutan. ang langit ug ang kalibutan. Muna iyang gihimo Karon sa bersikulo 2 nagihundri ang kalibutan walay ga, walay katahom o kulang. So ang kalibutan nga tugipuy-an mga gala wala kunoy katahom nga ini karon o kini kulang ngano man. Ingudre og ang mga kangitngit diha sa ibabaw sa kahiladman og ang espiritu sa Dios nagatandog sa ibabaw sa katubigan. Manigsulti sa bersikulo sa bersikulo 3 na giyo diri manghigala ug ang Dios miingon naa ang kahayag ug dihay kahayag. Amin ninyo manghigala kining kahayag na, na na sa una na nay -na -na adlaw pero ang nitabo manghigala sa diyang gitunglo si Lucifer manghigala iyang gidaot ang tanan. Mo nga kung imong lantaw diri manghigala kung mupadayon ta diri sa bersikulo kuan kining ah uh, uh, kung mupadayon padayon ta manghigala pagbasa ini diri na lang siguro ta sa kining size kay mataas man atong kun ato ning diretso sa ingon sedih ding ug ang Dios miingon maana ay usa ka kawanangan diha sa taliwala sa tubig ug itugot nga kini magbahin sa katubigan gikan sa mga tubig ug ang Dios mibuhat sa kawanangan apan kawanangan nga og mibahin sa mga tubig nga diha sa ilalom sa kawanangan sa ibabaw sa kawanangan o kini nahitabo o ginganlan sa Dios ang kawanangan ng langit o ang kagab Okay, so diri mga igsoon, sa na dere, ang kagabhion miabot o lain nasan nga kabuntagon nga miabot o unya sa versikulo 9 ingon diri mga igsoon ang ginoo o ang Dios miingon ang mga tubig ilalom sa langit matigong pagtingob ngato sa sa, sa usaka dapit o ang og mala o sa ni og, og ang mamala ngayuta magpakita og kini nahitabo so atong tan diri mga igsuon sa bersikulo 9 nga naa na yuta. lamang natabunan sa tubig mo kini atong kalibutan mga higala nga gipuy Nahimo ni siyang naputo sa tubig. kanus aman man hitabo. At panahon, mga higala, nag-hagbong mga igsoon si Lucifer, dinha sa kawanangan og siya mga igsoon miguba sa tanang mga minugna sa Dios og mo na nga dunay atong makita mga higala nga perting pagkadaggo ang mga skeleton sa mga mananap nga kining matud pa sa mga scientists tag kadaggo sa mga habog nga building no og nangamatay na sila mga higala sa panahon nga Lucy si Lucifer mga higala og mo na, nga pag-abot sa Genesis kapitulo 1 Gikuan mga higala, girepair sa ginoo ang kalibutan, Ug mao nga kita, gimugna kitang mga tao o sa diyang naa na ta mangigala gibutang sa Ginoo ang tao sa Garden of Eden niya nang tungura si Satanas mangigala Satanas na siya yawa na siya unsa yang gibuhat mga mangigala gitintal niya ang tao ug ang tao mangigala na kasala ug tungod niya na mangigala bisag unsa patakabuutan kabuutan sa pagkakaron tungod sa atong sala maimpirno gihapunta nakaron ang Tanaw na to mga higala no? sumala sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6 ang tanan natong mga maayong binuhatan ingon lamang sa usa ka hugaw nga trapuhan no apil na diha ang pagampo tanaw kuno nato mga higala unsa giingon sa Ginoo may kalabutan sa pagampo Isaias kapitulo 59 bersikulo bersikulo 2 nagingon ingon o apan ang among uh, kadaotan. mi bulang tali kanamo og sa in, uh, ang sorry, kay balik ko na kubasa apan ang inyong pagkadautan mi bulag tali kaninyo og sa inyong Dios og ang inyong mga sala mi sa iyang nawong gikan kaninyo nga siya dili maminaw so ang pagampo di gyapon manghigala makaluwas kay tungod sa sala manghigala ang Dios mitago ang iyang nawong og dili gid siya maminaw nato mga gala tungod kay kita makasasala man ang nakapatago sa naong sa Ginoo nga di siya mutan-aw nato sa atong mga maayong binuhatan o giluod siya nga naglantaw sa atong kabuutan o ang iyang dalungga na himong sirado mga gala, sa pagpatalinghog sa atong mga pangamuyo tungod ragyud sa sala ang problema mga gala, sala ragyud karon arita mga gala, bidugangan kuno nato pastor Ubayin binuhatan kining simba oh simba ta niya ato tag simbahan kanang magluhod pagyud ta kanang sakripisyo ba Okay, paspasan na ni mga higala. Diyutay na lang atong oras. Nagingon na mga higala sa Marcos, Kapitulo City, Versikulo 6, Versikulo City. Matod pa din mga higala. Si Jesus ang nagsulti ani, eh. matod pa niya, oh. Siya mitubag, tubag mingon nga to kanila. Maayong nga pagkatagna ni, Isayas. Kanin yung mga tig ing nun. Ingon nga kini nahisulat. Kining mga tawhana nagapasidungog ka Uban sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo, gikan ka nako. Hinoon diha sa kakawangan, sila nagasimba ka nga nagatudlo, ingon nga pagtulunan ang kasuguan nga hinimog tao. Buti pa sa buti gala, di makaluwas ang atong pagkahinimbahon. Ang pangutana, unsa may makaluwas din nato? Unsa may makaluwas sa tao kay ang problema sala mangyon. Bisag unsaon natugbuot binuutan Di man ni makapasar sa tubanga sa Dios. usapay paagi aron nga ang tao mga higala dili maimperno. Atong basahon mga higala mao ang gitudlo sa Ginoo. Juan kapitulo 3 Juan kapitulo 3 mga bersikulo 16. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Ah. Juan 3:16. Ah, memoriado man ni. Eh. Kay ang Dios na pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatao nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuog diha kaniya dili gayon malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan so ang pangutana mga sa iya tungbuhaton? aron kita dili maimpirno kinahanglan mga gala mutuo ka nga si gi, si Ginoong Kristo mianhi sa kalibutan ang iyang tuyo aron luwason ka gikan sa imong pagka umaddo ay impirno mo na gisulti gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak Karon ikaw mga higala, pat mutuo niya kun dili ni mubuhaton ang pagtuos Ginoo malaglag yung ka sa mag magantos gyud ka sa kalayo nga way pagkapalong karon unsaon man ato mga higala pag uh, ngano magyud importante ba gyud nga si Kristo Hesus atong dawaton kay mao man atong gi promote kanunay mga higala atong dawaton si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo matud pa diri mga higala sa Juan kapitulo 14 Juan kapitulo 14 bersikulo Bersikulo 6, unsay giingon? Si Hesus nagaingon ngadto kanila, "Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tao nga makaadto amahan apan pinaagi kanako." So ang paagi na higala para nga di ka maadto impirno apan makapuyo ka sa gingharian sa Ginoo, mao nga si Kristo Hesus mao man ang dalan, mabat ni na nimo. Unsa may paagi mangayala aron maangkon nato si su Kristo ingon nga ato ang dalan kamaturan o kinabuhi para kita makapuyo sa sa Diyos. Ingon mga ang Juan Uno doce. No? Juan Uno Apan ingon sa kadaghanan nga midawat kani ang adto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang So ang pagi dai manghigala aron nga kita di maapply apply nato ang pagkadala ni Kristus Hesus ug kamaturan may anhi nato ang buhaton nato. dawato na to si Ginoong Kristo sulod sa tong kasing-kasing aron na kita manghigala makabaton og personal nga relasyon tawgon ta sa Dios nga iyang anak ug ang kita mga manghigala makatawag pud ta kang Ginoong Kristo nga ato siyang amahan ingon ana lang karon mayon tag kinahanglan ba pastor nga atong dawaton si Kristo ang tubag oo Kay kung di ni mo madawat si Kristo Jesus mga magpabilin ka giyod nga anak sa yawa. Kay ang tao higala nga wak makadawat ni Kristo Jesus, ingon pa sa Juan Kapitulo 8, bersikulo 44, Kamu iya sa inyong amahan nga mauang yawa. Og ang mga pangibog sa inyong amahan, inyong paghimuon. Siya o sa kamumuno, sukan pagin si sinugdan. Og wala nagapuyo sa kamaturan, tungod kay walay kamaturan diha kaniya. Sa diha nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon. kay siya usa ka baka ug amahan niini. ini. Mao na mga higala, di gini mo dawaton si Kristo Hesus, magpabilin gyapon kang anak sa yawa. Pero kung imong dawaton si Kristo Hesus gikan sa pagka anak sa yawa, mabalhin ka higala pagka anak sa Dios. Kay si Kristo nag ingon higala nga kung imo siyang dawaton, hatagan kaniya katungod, iya kang bawion gikan sa kamot sa yawa ug mahimo kang anak sa Dios. Sa Juan 1 Sa Juan Uno, bintinuibi, nagingon diri higala. Sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ng to kaniya. O tanawa ang nating karnero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Higala sultiyan tika, kung imong gidawat si Kristo, nga imong ginoog manuluwas, imong Dios o ginoo, gitugyan ni ng kaniya ang imuhang, ang imuhang mga igsuon nga, ang imong mga kalapasan imong hinulsulan imong giangkon sesos si nga imu bugtong personal nga manuluas unsa kuno mga gala, iyang kuhaon ang imong mga sala kay si Kristo Hesus mao ang nating kurdiro sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan unsaon man niya pagkuha sa dihang dawato ni Mosesya mo na mga gala sa Roma kapitulo 4 bersikulo city o bersikulo unsa unsay giingon mga igsuon ni Apostol Pablo pinagi sa Balaang Espiritu Santo matod pa Deo bulahan sila kang kinsang kadautan gipasaylo na o kang kinsang mga sala gitabunan na bulahan ang tao sa kang kinsa ang Ginoo dili na muisip sa sala kanus aman mahigala nga mapapas imong sala sa panahon nga imong gidawat si Kristo Hesus mao nga karon ni kabuntagon mahigala dili pa mahuman sa pagdiskas ato ra ni padayon ugma ang ug tungod kay wala naman tay oras mga higala ato kikinnitag-upo ng atong uh, mensahe minsahi pinagi sa mga pag Magampo mag -ampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan sa ngatanan, ikaw magapanalangin o ginoo sa mga pulo nga amo karong gisgutan. O itugot o Dios nga mahidangat gid kini ginoo sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing sa mga nagapatalinghog ang liso sa pagtuo aron maghatag kini Ginoo gahom sa pagdawat nga pagdawat nila diha kanimo Ginoo bisan asa sila karon nagapatalinghog ikaw Ginoo maghatag kanilang pagtuo aron nga ikaw adunay kagahom sa pagtangtang Ginoong Dios sa kagaw nga gipugas ni Satanas sa among kinabuhi pinaagi sa kalapasan ikaw magapasaylo sa matag usa nga naghinulsol og imo silang dawaton Ginoo ibutang ngadto kanila ang katungod nga sila pagatawgon nga imong mga anak dalay ka Ginoo ning takna ka tanan, sa kabundagon magauban ka kana mong o Dios sa ngalan ni Kristo Hesus sigal sa ngalan ni Kristo Hesus nga among Dios og among higala sa tanan gutlo sa among kinabuhi amen o amen mga kaigsuonan wala naman tay oras kini nasab inyong higala pastor Elisar Iramis alagad sa Ginoo magapanamilit hangtod og mga mang adawa mga higala alas city imidya hangtod sa alas utso magapataling hugay na usap kita ug magkakitay kita sa Facebook dagang salamat mayong buntag ka na tuntanan.